Mayong gabi sa mga tanan mga ka-idol no. Naalang ko'y istorya bahin atong isa ka vlogger nga namatay tungod sa gipa-challenge no. Tagaan ko og 20,000 kay ipakaon apil ang bukog no. Ako lang aware lang ako sa mga tao nga kusog magpa-challenge no. Nya day way tarong ikabuga. Dol akong ikasulti. Tarungan ninyo pagpa-challenge ang usa ka tawo nga dili buhis buhay dol, samot nagpamilyado dol. Ako lang dol masulti sa imuha dol, ayog iamong ang tawo nga sa way klaro nimong pa-challenge dol na inana kay ang kinabuhi sa tao dol way reply no. Mo na hunana sa makadaghan kung kinsa man ang hilig magpa-challenge niya inana kan no. Daghan mag-challenge no. Ako lang naluoy ko sa atong usa ka vlogger no nga magmukbang siya no. Nikaon siya litson manok nya gipa-challenge ipakaon apil ang bugok nya tagaag 20,000. Pero asa naman wala ni hatag, namatay na lang ang tao, luoy kayo no. Mo na nga kung magpa-challenge mo sa isa ka tawo, siguraduhan ninyo nga walay buhis buhay ha. Walay tao nga malagas tungod sa inyong pag-challenge. Daghan man i-challenge pero dili nato nga pamagi. Unsa man mo, robot para inana. Tao ra pod madaot ang tinae, makuha ng ang tilaok. Wala gyapon. Kung naas makadaghan dol, no? Luoy kay ang pamilyado ato. Luoy kay pamilya tungod sa gibuhat kaway klaro. Para dol.